Mahay na ang nipirma sa impeachment ni VP Sara. Mga congressman i-bash sa social media, kay nabalaan ang pangalan sa nipirma. Nadismaya ug nagdumot ang ubang tawo sa eleksyon, dili kuno nila iboto. Mga pangalan ilahang gitiman-an, 215 ang nipirma nga congressman. Ipulbaan na ang uban nga kongresista, jutay na lang ang nitunga sa kampanya. Tungod ra gyud nga ni-apil sila og pirma sa impeachment ni Vice President Inday Sara. Ang uban nga congressman ni sultina sa hinungdan nganong sila apil og pirma. Pero ang tawo dili nagyud mutuo, si congressman nagpangutkot sa iyang ulo. Ipulbaan na ang uban nga kongresista, jutay na lang ang nitunga sa kampanya. Tungod ra gyud nga ni-apil sila og pirma sa impeachment ni Vice President Inday Sara. Sa impeachment ni Vice President Inday Sara.